Wala matuman akong pangandoy nga mo abroad mo. Buntag sayo inani ang kalihukan diri sa probinsya. Kailangan mo lihukod ka aron masuportaran nimo imong pangihanglan sa matag adlaw. Ato ang daghanon daroy. Ato ang daghanon kay para sulit ba? Pwede. So inani no. Awa. Save ka ayo mi dire. Way problema sa pangsugnod. So karon amo na ning hakuton, transfer na mo dito. Sa tinuod lang yun guys, naabot rin sa probinsya kay back to zero yun ko. Ang nahitabo, wala matuman akong pangandoy nga mo abroad. Mo abroad ay mata ko. Nalagay mga gagmay problema nga bagbag sa itong mga plano kay naagay times nga bisag kung saan mo ka paningkamot sa imong kagalingon para matuman ang pangandoy. Naagay times nga dili gyud na siya mahitabo. So dapat balik-unod gyud kana. Kailangan dili ka angay ma-discourage kay natural na nga problema sa kinabuhi. Naagi na permi given gyud na bisag kung sa pa nimo kamayang tao. Bisag daghang pagkwarta, bisag pobre pagka ang problema, way gipili. So mo na ron back to zero ko. So nagpasalamat din ko sa kong iyaan nga buutan sa kay nga itabag sa sako ba. Bisag inani, dili gyud ingon nga pobre sa ingon dato. Napabiling gyapon nga maayong tao gyapon sa kuha ba. So sige lang. Ang mga pangandoy mo kailangan gud na nimo tiyagaan, dili nimo pasagdan og imo gyud nang bukuron ay gyud surrender gyud sa kung say mahitabo. Kaya once nga mo surrender ka sa imong kinabuhi, mo na gitawag nga pilde ka. Wa nimo gibuhat ang tanan. Kuno na araw gud nang kumpleto kag kamot. Dili ka bungol, dili ka buta. Nakay tiil makalakaw ka. So usay may hinungdan nga nung dili nimo apason ang imong pangandoy, di ba? Nagay di uban nga disabled kay nga nang minabuhi magigpatas para lang mabuhi, di ba? How much more kung kita pa ka nga kumpleto, di ba? Dar. Yes. Oh, yes. So mao na. So naapod diri karon sa lugar sa probinsya kay as in back to zero kay ko. Mga itag-guide sa Ginoo nga mahatag siya og kaligunan sa atong kaugalingon kay namo kay times good nga hugno kay ka, discourage kay ka. Nya mura gig negative na kayong hunahuna sa tanan. So nata diri kay bisag sa imong kaugalingon kabaw yun ka nga nagoy mga tao nga dili andam mo tabang si muha kung wala sila makuha si muha. Mo ni tinuod. Lagi mga tao nga birahon ka padung silalom kay di sila ganahan. Nasa mga ubang tao nga bisag unsa ni mo pangagpasaylo dili ka kapasayloon kay ngano uyamot raman ta, di ba? Pero ay lang pagtanom og kalagot sa imong kaugalingon sa imong kasing-kasing kay di sa na maayo. Bisag kana pa ilang gibuhat si mo dapat papasayloon gyapon ka, di ba? Being humble ba? Ba? Tago sa rida ba yung video. Buhato na mo kay para madali to na mo hakot. Simple kayo mahuamig usa ka kariton kay para dali mahuman. So ako igagaw sa una ni hakot. Dahanay mi. Diskarte ay kailangan di ka tapulan diri kay kung tapulan ka di ka mabuhi. Ha. Duwa na kakariton, duwa na. Napa may kuuno dito. Balik pa mi. So nahuman gyud na mughakot. Oh. Bisag kung saan imong kakugihan, agay times nga ang failure magatang permiso. Ang imong buhaton diya dili ka mo surrender. Di ka mawad sa paglaom. Kay kinabuhi, nindot pa kinabuhi kung naidagan challenges kay makita sa nimo na once nga ma-success ka. Ma-remember nimo tong mga kaagi nimo sa una nga alay nato day no pero paningkamot ng sita ay lang yung surrender gyud bisag unsay may tabo sa kinabuhi bisag unsay mga problema mo abot financial man mental family bisang unsa ay yung surrender. So bani ko ninyo kay paningkamutan gyud nato nga back to zero ko paningkamutan nato nga mo rise up ta i-vlog na ko tanan mga kalihukan ako gikan sa kuan hinaut unta nga ma-success ta para pohon income taning vlog mo tabang sad ta. Sakto ba ko dar? Ha? Sakto ko? Sakto ka.
So guys, mao ra to. Og see you sa next video.